A few moments later. Ay nga ha. Nag-ihaw mig buhay ba guys? Wala na lang nila mong ipakita ang kuan guys. Paglataan ay gilataan na siya gipikas na mo og kaupat tapos gihiwa gitunga na. Gilataan na og mga 2 ka oras. Di. Humana tong kupos guys aton ni nga naon riya. Kupusan naman na siya. Ay si duga kay apod-apod mo na siya guys. Ya. Human. Di atay mga sanaw guys, tuno. Tas natin tamatis. Sa patuloy niya pipino. Kaya kompleto sibuyas. Tas kinudkod nga luya guys. Yan na ran niya. Shake na. Shake na. Terus dapat ay nani guys, mga 2 ka puso, 2 man ka puso, dapat 2 ka lubisan. Usaram ni kalubi ang amo ah. May butang tubig, suka ra may butang ani niya kay para mulami ba. Wa na eh. Sulu ana pa nito eh. Thank you so much. God bless you all.